Maayong gabi kaninyong tanan, mga igsoon ko, diya kang Kristo. Basin napay laing kusog sa microphone, kusgi gamay. Kay murag ka ng akong paminaw din hara ko kutob dapit. Bida mga igsoon, sa ikaupat ka adlaw karon sa nobena, sa pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mahal nga Inan Maria, inahan sa kanunay panabang atong mapamalandungan ang mga pagbasa. Pwede nga mobalik kita dito sa ato ang tema, general theme, hiniusang pagpanaw sa simbahan diha sa misyon, pakikiusa pagsalmot aban ni Maria, inahan sa kanunayng panabang atong dalang panan. Pero kung atong tanawon na siya, familiar kita sa Synod of Synodality, mao kana ang pinakatima sa primero. O kato siya nga ampo nga kining mga prinsipyo, mga values sa Synod of Synodality, mao ni ang atong mapuy-an paningkamutan. Ang hiniusa nga pagpanaw, pagambitay, pagsalmotay, pagambitay sa atong kinabuhi o pagpamuhat sa atong misyon. Pinagi sa pagpaminaway sa usag-usa. Ang katawhan o ang mga kaparian, ang kaparian o ang mga katawhan. Sumunaog ang mga kabarian o mga kaobispuhan aron nga maparihas og kanang level magkaistoryahanay ngadto sa katawhan. Ang mga kabarian makapaminaw ang simbahan ngadto sa mga tao, ang mga tao makapaminaw sa simbahan. Kay gituuhan sa simbahan nga kon kitang tanan pariha ang atong lantaw sa atong kinabuhi nga Kristohanon o mga buluhaton, mas epektibo ang atong pagpamuhat niini. Amen? Sama na siya. Og oban ni Maria atong inahan. Dili lang atong inahan, inahan pagyod sa kanunayng panabang. Og dili lang gyud inahan sa kanunayng panabang. Ato pagyod dalang panan. Grabe kadaghanan na siya. O inahan, Maria atong inahan. Unya, karong adlaw mga igsoon ko daghang Kristo sa atong mga pagbasa, of course ang salmo kanang pagampo sa tunga-tunga sa pagbasa o sa ebanghelyo. Pero sa unang pagbasa, no, si Hari Agab kaluoy man sa ni Nabot, no? Di mo maluoy ni Nabot nga namatay tao no nya nabawi ang iyahang kuan kanang umahan. Oh? Di maluoy adto. Akin sa may maluoy be, taas kamot be. Kay giakusahan ba yato siya? Unya kay giakusahan siya, gidala siya sa layo unya, sa gawas unya gibato siya hangtod namatay. Matoy paagi ni Jezabel. Tungod kay tingali naluoy pod siya sa hari kang Hari Agab nga wa gyud natuman iyang tuyo kay katong luna agod tupad sa iyang palasyo. Unya naghangyo in taon pod ang hari nga iya tong ilisan og mas mabungahon pa nga no si nya ko nisugot po sinabot kay ang sentimental value bas katigwangan bisan gani kita niya karon panahon na pa na ngana o kung mahimo pa lang atong pagkamatyan ang mga kanang mga kabilin nga gihatag sa atong mga ginikanan pero di syudad di na pwede siguro basta kanang makadung milyones ang balitan ay mahalin gyud siguro something ana. Pero mao na nahitabo si Hari Agab mao to iyang gusto niya. Sus kay po kun naminaw ta pagayo nag-uol siya, nasuko siya pero pag abot dito sa palasyo nag-uol siya nga di na siya mukaon halos. Sagun sa kalami ang pagkaon dito sa ilang talad gananan. To pagtanaw ni Isabel kaluoy man ani. Nagun sa magaoy na kalamian ng mga pagkaon diha kag unsa may mo nagulan ato report na dayon siya verbatim pagyud
Kung sa ang nahitabo nga gisaysay dito kang nabot, mao po yung gisulti kang Jezabel. Ay kabalaga na kaon, ako'y paigo ana. Oh, nahitabo dito. Yung taon na kuha gyud ang luna ni. Sige, taas kamot ang maluoy kang nabot, taas kamot. Oy. Ang di maluoy, taas kamot. Dili sa mo ka-decide. Unsa na lamang ka ato buhaton ani. Oo, sa usa ka bahin naluoy ko kang nabot. Sa laing bahin naluoy po ko kang Jezabel. Akong gitan-aw si Jezabel, ang kanang pangalan ni Jezabel, kalos and shameless ang kahulugan. O bagag naong og way uwaw. Hello. Sus pagkalisod ba rin asawas hari nga ing anak bagag naong og way uwaw. Wa nagpaabot si Hari Akab nga mo to'y buhaton Jezabel kang nabot. Pero bisan wa gisulti in cooperation sa evil gihapon si Akab kay perting lipayan niya nga wa na si nabot, namatay na, nakuha na ang luna. Pero akong lesson mga igsoon, kung ikaw usa ka asawa sa panimalay, nanglan naadjud kay sakto nga spirituality. Okay, kasagaran, of course maguna-huna man may thinking kanang component or element ang bana. Pero ang asawa, mura kasagaran mas maguna-huna siya. O sa mga problema, o sa pagsulbad, mga krisis nga gi-undergo sa balay. So mana kung mauna ang papel nga magsigig hunahuna ang asawa kanunay unsaon pagsulbad sa mga problema diri, problema dito, problema dinhi, ana ba? So maganahuna ang mama kinahanglan naa gyud say certain spirituality. Aron nga kung unsa man paagi iyang sulbaron ang mga problema, dili unta pud mahitabo tong gihimo ni Jezabel. Oy, luoy man pud tong gibato intahon sinabot, no? Para sa ako, murag dako siguro gyud ang panginahanglan sa gingharian, pero tanan nako murag dili gyud to siya maayo. Amen. So, mo tadaan nga ato dan ibutang ang punto sa anong pagbasa nga kinahanglan ang usa ka ilaw sa tahanan sa balay, doon na siya certain nga level of spirituality. Nga makapamalandong siya, makaampo siya, o makahimo siya desisyon nga maayo gayud alang sa pamilya. Amen? And then we go forward. Ato sang kunon ang salmo responsoryo. Pamati ang akong agulo. Kang kisa ka ni agulo baka ni Akab o agulo ni Nabot. Ay sus. Siguro nag-agulo to siya katong gibato pa siya. Pero kinsa pa may maka-agulo anak kung patay ka na. Hello. Oh. Sige, bisag-asa ninyo ibutang ang kinsay nag-agulo aning dapita. Kay usay mayunta nga lain-lain natong interpretasyon. Pero ang buot pasabot sa Salmo responsoryo karong adlaw, mao nga ang Dios magdapig sa gidaog-daog o gipaantos. O kinsa man kanato ang nakasinati og sama niini, atong lauman nga ang Dios mutabang kanato. So, pwede nato ipahimutang nga sinabot o ang iyang mga kaliwat gidaog-daog sila sa may gahom, sa may makapangyarihan, sa hari. O, ino nato si Jezabel nga bagag naong og kanang way uwaw. O, pwede nato ibutang. Pero bisan kung unsa mahitabo, moabot sa atong kinabuhi nga mga pag-antos, makalaom gayod kita sa Ginoo. Mao kanay gisaad karon sa Salmo responsoryo kapitulo 5. Then if we go forward sa gospel mga igsoon, nindot pod mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. So ang hustisya nagsukad diha sa imong bayad, ang justice nagsukad sa panimaus o kanang pagbuelta bitaw pagbaos. So sa ato pa unsa imong nahimo nga salaod, mao na imong ibayad.
Kani adto ingon na Ginoo, mo ni gikinahanglan apon karon. Kung sagpaon ka pikas, pasagpa po lagi mong pikas. Mga tangtang ng imong kuan, mga tangtang ng imong mga bag-ang, og di man gali horot ngipon pero ang mga bag-ang sigurado, no? Kung sagpaon ni pikas, sagpa na pud diri. Og ana, tagampay mga sumbong diri. Og kanang nay manghulam sa imo, ayaw pag balibad. Ako ba dito karon kung kanang usay manghulam, wa ako'y katag. Muhatag lang ko pero dili lang na ako ilista. Okay ra na? Ay, Ginoo. Ang second part, mga igsoon ko diya kang Kristo, ang but pasabot sa atong Ginoong Kristo, mao nga, ang consideration, being considerate, being understanding, ang patience, ang atong pasensya, ang atong pasaylo. Ang atong pagsabot o pagpasaylo, maayo gayon. Busa, di kita mo undang sa pagpasaylo. Mana ang but pasabot ani. So doon na kita taas-taas nga pagsabot, pagpasensya. Nga dili ta mo balik dayon niya, pika dayon ta. Pikan tas balik dayon. Ana, dili na mao. Huna-huna sa og angay ba nga mo pika dayon ka. Ana na siya. Mas maayo nga dili mo baos. Mana ang but pasabot. Kung gibuhatan ka sa ingon og naka-feel ka nga panimas lang gid nako ni, mas maayo gayud ang dili mo baos. Mas maayo gayud nga ang makapasaylo kita. Mana ang but pasabot niya ini. So dili na ingon nga literal nga pagsagpa ni sagpa po dire. Amot niya pasabot nga mas maayo gayud kung makapasaylo kita sa mga nakasala kanato. Amen? Ay, kus gininyog tubagoy, kung musugot mo sa punto sa atong Ginoo, amen? Oh, man, ang but pasabot. So, pwede nga, ang hustisya, agi nato sa balaod, due process, pwede po nga, diha sa diwa, sa mga pagtulunan sa atong Ginoo, sa iyang kamapasayloon, sa iyang balaang kaluoy, mahimo nga atong tubagon ang mga nahitabo sa atong kinabuhi. Ang atong mga pag-antos. Ang Dios nagtudlo nato nga mas maayo gayud kun makapasaylo kita. Mao nay gibangayo sa Ginoo karon. Nagkaron atong i-connect. Siguro kung malandong tabalik sa atong pamilya, naapod ning kinaiya diha sa atong mga inahan. Usay atong sabton nga kanang konsentidor atong mga inahan. Kanang lang itolerate og maayo ba? Di sila makatudlo, di sila makapakgang, di makabadlong sila mga anak. Usay atong sabto ni gana. Pero sa laing bahin, mauday na ang kataas sa ilang pasensya. Mauday na ang kataas sa ilang pagpangga nga sa kaulahian niya na makapasaylo gihapon sila. Napod ni sa mga inahan. Of course, what tamay ingon nga wa ni sa mga amahan, ha? Oh, what tamay ingon? Wa may mo react pod, okay ra sad. No. Pero atong makita naapod ni siya. Mao ni ako yun na ang inahan kung siya man gani ang nahimutang sa kanang thinking figure sa atong banay, kinahanglan doon na siya level of kanang spirituality. Kanang gi-require nga spirituality. Aron nga kung maka-decide, maayo gayud ang decision. Pero ambot pasabot usab niya na mga igsuon nga kung ang amahan manggani usab mao ang thinking figure sa family nga naasad siya sama ni ana nga espiritualidad. Pero kay ang atong giandaman karon mao man ang kapistahan sa atong mahal nga inahan Maria, inahan sa kanunay panabang. Diha nato i-connect kining nindot nga kanang kinaiya. Ang pagkainahan nga maampuon. Dili kini si Isabel diri sa nang pagbasa. Og ang kinaiya nga maayo gayud nga makapasaylo. Maupod kana si Maria. So inatunta sa lain-lain paagi, mainahan man kita maamahan, maanak man kita nga babae, igsoon nga babae, anak nga lalaki, igsoon nga lalaki. Atong mabatunan kining mga diwa nga magpaduol kanato ngadto kang Kristo, ngadto sa atong mahal nga inahan, Virgen Maria. Kung ato ni siyang mabatunan,
Mauning makahiusa kita sa atong panahon. Mauning magpakabana kita sa problema sa uban, makapaambit kita sa atong mga panalangin, mga grasya, o kita mo ambit usab sa ilang mga palasanon. Mauning makapadayon kita sa pagpamuhat sa misyon ni Kristo bisan sa atong panahon karon. Amen. Palihog tindog. Ang atong tubag sa matag pag-ampo, Ginoo dungga kami. Kita ang tanan. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay magkabig siya sa mga makasasala balik sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangulo sa dipuok kalibutan, nga magmatinumanon sila sa pulong sa Dios o sa pag-alagad sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagantos nga ilang masinati ang gugma ni Kristo, diha sa atong mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagpatukod sa bagutang simbahan, nga ilang kinasingkasing nga hinabang, nga mahimong kapanaminan sa uban, alang sa paglambo sa bertud, sa pagkamanggitagon, og madagayaong grasya, sa Dios matagamtam sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa pagtukod sa atong bag-ong simbahan, ug nga sa kanunay, mapanalipdan nga malikay sa sakit ug disgrasya, ang tanan nga mga lumlihok niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuong nag-una kanato, nga matagamtam na nila ang kapuno sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa inyong mga personal katuyuan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga hermano, mga hermana, karong adlaw, nga bendisyonan ta sila sa Ginoo, ilabi na gayud nining mga anindot nga mga kinaiya nga atong nadungog sa mga pagbasa, mga pagtulunan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, tanawa kami nga mahigugmaon sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.